Ini. Di para to din na karatong ka. Masudlan kita sa binasilwagin. Nasa sudlan na ko, butahon na ko. Nagbumuta din nilang. Di para to din na karatong ko. Kahit kau lang ulit. Pwede sabi na. May takimatol na. Suway sana so magkimatol na biyahan. Sabi na ini, tatawlas na. Nagbabayas-bayas naman. Jadi na uno. Kutkutin sana? Bukon sa to. Bukon. Kirog siya na ko. Kirog siya to? Oh, nababa. Bukon na baba. Ataas. Ataas. Ano ba siya? Hindi ko yun. Takay ng patukay na. Bukon na ka maumbulin na takay ng pukay na. Bukon umbol. Bukon. Bukon umbulin na. Kuhaan ba? Gunting yun. Aming job suwan. Uno ko lang si takainok mo. Masadlag kita. Ayun, biya. Di ko matasahin kita na gano'n. Pag job suwan nila, hintaw ya tuwi kagbus. Kakilaan ko Facebook. Amin bakas na may kakwadler ito. Kuya to. Amin na lang ako nag-meeting ba kuya? Ana mo na. Hindi mo nag-meeting. Ano siguro amo na. Amo na. Isa kalina. Piyay pala mo ba? Ay, naiparay na may kirugsuan. Isabi ko nini. Ay, ano man, pangan mo, takainom sa ato. Takainom to ya. So, takainom. Ala, kita na yung lulus. Lisag pila naman. Muna ako ino. Patugto natin. Maray naman tumarong magbalik. Maray naman daw magbalik. Maagad daw nagtog na dyakan. Kabay ko na kamat ko. Tara. Tula ko may ako. Gausos. Wow! Lakon ta magbalik yung nagtawag ito. Sumalat ko. Ano na sa tuyan?